Ako ay isang sirena. Ay ubod ng ganda. Di ba mo imong kanta kirara? Sirena daw siya, ubod ng ganda. Maria, asa naman ko dahil ninyo mga tuli ay? Sabuka gid mo dudong pawis oy. Nakahinumdum mo atong nangadto ta ninyo sa dagat. Ah, kato sa Mga karon, mga to taninyo sa Tibongoy River. Maligo tanyog sapa kay nag-ulan kagabi eh. Ah, lubog kayo ron. Lubog ka Dili mo, limpyo man na dira. Tara. Siya sama ka sa amin sa maliligo kami ng sapa. Kirara, saan daw tayo pupunta? Sabi ni Maria Lucio, pupunta daw tayo sa Tibongoy River. Maliligo daw tayo doon. Yan ang gusto ko. Parang masaya yan. Tara, bilisan nyo na! Lucio, alam mo ba Lucio, nung naligo kami sa dagat, sobrang saya namin nun, di ba Claire, Kirara? Oo nga, Lucio. Ot, at yung Tibongoy River, Lucio, nadaanan lang namin yan. Kasi sobrang layo sa ano no, sa dagat na pinuntahan namin. Teka lang, Claire, lapit sa tanin nyo sa quarry, kay manguha tanyog utot-utot, daghan na kay bunga ron ba? Sige, daghan na dito ah. Oo, tara, tara. Maria, di ba kwari naman ni asa ta dapit manguha di ay? Asa gani ko dapit ha? Murag diri man jud to ba? Ay dito ah. Tara. Hala, daghan diri ah Maria. Daghan kaayo no, di ba giingnan bitaw ta mo, daghan kaayo. Oh, daghan kaayo hinog oh. Oh, daghan na ninyo ah kay balunon na to mo. Ano daw ang pangalan nito, Maria? Utot-tot. O, daghan na kaya ko. Kami lang kay Maria. Oo, wala na akong kaulan Ako ang mga hinog. Lucio. Hala, ang daming nakuha ni Lucio. Masarap yan, Lucio. Tikman mo. Paano ba ito kainin? Yang liso. Uy. Sarap, Lucio. Matamis. Sarap nga. Ah, grabing daghanag hinog diri ah, mga classmates oy. Ah. Inita nito oy. Tanawa ako, ah, Maria, daghan kaayo. Oh. Ako mo, ay bas daghan kirara. Tanawa lang. Lami kayo, daghan pa jug hinog. Hala, daghan na kang Maria, oy. Kagamay ra na inyo ha. Mas daghan ni ako ha. O, tanawa. Daghan pa jug hinog. Sa akin, madami. Tingnan nyo. Bibigyan ko kayo mamaya. Hala, daghan na kay Lucio. Oy, nay pa si Lucio, daghan kay nakuha. Mas kayo siya. Ikaw dudong pawik, sasa man nimo ha. Ayaw ing nagmangayo pug ka sa mua. Gani. Ikaw niya ko kuha. Usa pa may dugayan pertin lami asa utot-utot. Tara na kay mga ligo pa tag sapa. Tama jud ka Maria, mangayo gid na unya kay gihurot na niya ka. Dili ko na siya tagaan oy, tara, na na yan. Ulo, daghan na ng bunga sa sambak oy, manguha sa ta. Tara. Sige, dali. Lucio, tumulong ka, Lucio. Sige. Ayaw, ay, ayaw, sige. Sige, dabungan nyo pa, dabungan nyo, bilis! Wala, daghanan na natong balon, oy! Si Dudong Pawex lagi, kay wala lagi na siya ni Tabang. Tangan ka mo lang gud, sakit man gud akong likod. Unsa pa may dugayan nato? Tara na. Wala, tanawa, daghan kaayog tubig. Sa Tibongoy River oy. Gwapo kay ang Tibongoy River no, lalom. Lubog lang, lubog. Lalom kaayo ron do kay nag-ulan kagabi eh. Gani. Grabing ninduta gud sa Tibongoy River oy. Ingon ka Dudong Pawex nga lubog na mong gani nang laba dito sa unahan ko tan-awa. Lubog bitaw, tanawa lang, lubog gamay. Pwede man na malabhan pa. Gani. Dito jud ko maligo ron o kay lalom. Dali. Maria, asa man ta mga diri wa may kagian. Di walay kagian nga naa may dalan dito ako. Oo, hagdan dali ah. Ako'y una na og ha, sunod mo sa kuha. Muna hagdan diri sa Tibongoy River, paghinay lang mo ha. Sige. Sige, excited na ko maligog sa paba. Nahinay lang. Dandahan lang, Kirara. Ang makirara. Ay! Hala, Dudong Pawik, dali na. Dali, dali. Basta ang kanindot diri ba? Lubog lang ang tubig. Oh, grabe yung Dudong Pawis oy, naguna-una man. Gani, ulay-ulay Nabasa ko yung pantalon. Alangan, maligo man kata ninyong sapa. Unsa pa may langayan. Dali na. Uy, Dudong Pawis, asa man ka? Rita nyo sa may kawayan o kay lalom-lalom diri ba nya unya landong pagyud. Dali na. Dali, sunod ka kay Dudong Pawis. Dirita ninyo maligo o kay lalom unya landong pagyud. Dali na. Walay dugay-dugay. Ay, oh, murag lalom jud bitaw diri ah. Dali maghubo na ta para makauli Sige. dayon ta ninyo bo. Alin na mo? Oh. Ah, grabe dili nindot kayo oy. Hmm? Tupawix, malamig ba yung tubig? Hindi masyado Lucio, katamtaman lang. Halina kayo. Sige, masubukan niya. Sige, masubukan niya. Halina kayo. Halina Sobrang kayo. lamig yung tubig. Tingnan niyo ko. Ay, Lucio, hindi na pa. Kuka ni Maria. Oy, bisik kayo ba? Talawa Maria, panudanan ko. Oh, oh, oh. Lupawix, marunong din ako niyan. Tingnan mo. Habol Lucio, habol. Kirara, tanawa ko, mutambling ko. Hindi daw Maria, tumbling daw. Sige, mutambling ko, tumbling ko mo ha. Tanawa ko. Ah, kuyawang Maria, ay, ni tumbling, nindutan ni mo Maria mo tumbling. Oy. Sayon, ana. Di ka kabulo, ana. Ako, be. Sige, Claire, kaya ako'y sunod. Awa, Kirara, mutambling ko. Naku, ang lagobo ni Claire, oy. Pero magtumbling na to. Ikaw na po, Kirara. Sige na, Kirara. Ako ay isang sirena. Ay ubod ng ganda. Di ba mo yung kanta kirara? Sirena daw siya, ubod ng ganda. Ganda. Alam niyo, sa tubig noon.